Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay, si ako. Ilan ka? Hala! Kanindo timog tingog day! Kami murya man lagi ka anang kantaha! Kang buang gabihan ko uli da. Mingon karsada. Mulabang na ko. Yeah. Sakyanan! Gumuhong Kastilyong buhangin. Yehey! Maayog yun day kang mukantain day batitay! Singer na kumanang? Oy! Singir na ka! Makasapi na ka ng imong tingog inday! Ako unya kang iila-ila sa akong amigo nga tigkantahan og patay ha? Nano ma? Aron matudluan ka niya og kanta para sa patay. Sige. Sige na sanay. Sige, lain na sa mga kanta. Ge. Huwag damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. Naligsan! Kawabulan siya! Kawabulan siya! Alam, midala Ay, hindi ko sampani! Batitay! Batitay ko no! Sir, siya magkanagpuyo, sir! Christian team! Magkawag Christian team! Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Yehey! Pakpak mo mga silingan! Pakpak mo! Hala, oy! Pakpak mo, oy! Hindi kumukanta ng imak. Uy, sobra ka nindot, inday! Na ikaw na! Ikaw na yun ang makahawa sa itong kalisodin! Apil magkakawas nila. Ay, questionan pa man ninyo! Ang ako'y manager! Ako'y manager ni Inday Batitay! Makakwarta yun ko! Makiglanos man mo! Ala. O, naon sa kaday Batitay? Kanon ka ng imong mata. Tugadog ng akong dugan. Tugadog? Ng imak. Iingon siya. Ano ko nimo? Tugadog. Tugadog. Oh! Hala! Gihisgutan tingali ka! Agay, ma'am, sir, doktor, tabangan taon kanyo kay murag mamatay ko sa sakit. Ay, tabang. Mingit-nyot ang akong tinanaw. Ay, kuya pa na ko, ane. Kuya pa. Ato, na. Di na ko kakita. Bitay. Inday Batitay! Laong ng gabi oy! Paulit na lang ko ha, nya katuog na lang. Nano, wa pa man Manoylino, manang. Siya rin ba katubagan na, Inday? Katuog na lang. Ang nga inigmatan ni mo na anas Manoy Lino ni mo. Ayo! Ayo! Hala. Gabi, batitay! Naan nangita ba, titay?
Uy, tay, samur. Si Kapitan man eh. Dali, Inday. Atong ka na ugod. Ay, Kapitan. Kapitan, uni, aman lagi ka. Kapitan ko ta. Oh, Susunod aw. kita. Aw, Ay, ba? may kaninis ilang batitay. Imak. Kapitan, kapitan. Kapitan. Mamayong gabi, kapitan. Dili maayo ang kagabion karon batitay. Kay tuwa sa ospital ang imo maguwang. Ay! Unsa? Patay na si Lino! Uy. Patay na ako, Manoy. Uy. Ay, pastila! Patay na si Tabang mo na si Ligon! Tabang mo! Paminaw ka! Patay na si Lino! Uy, paminaw sa kapitan in town. Uy. Mahimo bang di mo minatay diha? Wa pa mamatay si Linoy. Kapoy ito mo. Aw, ha? Kapitan tayo. Uy, Inday Batitay, hunong-hunong mong nataghilak, uy! Wamang di mamatay sa Manoy Lino ni mo! Tarong dito man mo. Ay, sorry, Kapitan. Kapitan to. Wadi ay. Sorry, Kapitan. Abi ba na ko? Boy, si Manoy. Bravo, boy. Tuwaro siya sa ospital. Huwag lang atuon ninyo siya. Ay, Kapitan, tabangi in taon mi. Uy, ay, naamag yun mo sakyanan sa barangay ba? O naamag yun tayo sakyanan sa barangay. Ubanin na lang, Miss Hospital. Lagi, sorry na lagi. Ubanin na lang, Miss Hospital, kay nagkinahan lang tabang sa Lino. Lino, dong! No, Manoy. Hinay na. Manoy. Ay. Uy, hala, tora si Lino. Ay, tora. Dong, Lino, dong. Naunsa man taon ka, dong. Naunsa ka, dong. Hala. Wala lihok si Manoy. Patay na. Patay na, Ayaw Manoy. lagi patoy ka mauwaw ko ang kapitan in town ko. Oo. Buhi pa siya, buhi pa. Pero Buhi kinahanglan pa. maoperahan siya. Kay nadugmo ka mo siya niya kapaa. Unsa? Oo, hinay. Uy, Lima mo na nadugmok. kapitan ko imo kuyo mauwaw ta. Oh, lagi. Mo na gisulti sa doktor. Kapitan, pastila ni tao din problema ha, Kapitan. Tabangan na lang nato ni Slino, Kap. Uy, mo na good ning pasis, good pa ingos langit, good. Oo, kinalang manak pa ang tao mihit andra ni Lino. Kinalang mailhan eh. Ikaw gya po'y makalihok ka na, Kapitan. Kay Kapitan bang ka. Ay, kami kay taon kay mga pobreng silingan, raman tao minimo, Kap. Trabaho, ginagin mo. Kapitan, oy. Project ni. Kapitan, maluoy taon ka. Oy, lagi. Wawa man ni kwarta. Lagi Bitaw, buhat na bitaw ka, kukutom bitaw sa kumahimo. Lagi. Ay, kapitan ko ta. Hey, salamat. Salamat, Kapitan, ha. Oh. Na, butaran yung ka na mo sa tanang higayon, bisan Natural. kung sa pa imong daganan. Natural, oy. Amo yung kang suportaran. Natural. Bisan pag utang mo imong daganan, amo gyapon kang Pero, oy! suportaran. Tuyang ka man hinoon. Ay, Ako na ning isang asa kapulisan ang nahitabo ni Lino. Anton! Oy, madam! Si Tibas ko, madam. Niyan ka, madam? Uy, anong luspan magandang naon, madam? Ayaw pangutana. Naaba si Anton? Aw, namatira siyang kwarto, madam. Kaya nakabati mo ko nga doy miso ni ganiya. Kawa ba ni mo'y klaro ikasulti? Anton! Usap to ko nga mo. Nataram-taram sa ni. Usap kay problema. Manang imang. Daday. Nano, dili man ko kaduol Manoy Lino. Ay, ang day kay naglisod pa man siya. Dako man din kadaot ang iyang tiil. Oy! Saon manang iyang tiil. Basin ko nugputlon ang tuon niyang tiil. Ha? Pungkol na Manoy Lino. Anton, tabangi ko. Ma, lain ako lawas, ma. Minaban sa akong Pero dako kini problema nga akong giatubang karon. Unsa man ang problema, ma? Ha? Kuan, kanang gitulis ko. Kuan, gilong ka bang ako sa kanan o gikuha ang baga doon isod nga mga alahas. Unsa? Usaon ko man ni. Oh, i-report sa mga pulis ng problema ni mo, ma. Ha? Pero, Anton, dili mahimo. Ang di man mahimo, ma. Ma,
doon sa problema ang giatubang karon. Unsam-sam na problema ha? Kuan, personal ma. Ako resolba din eh. Nga naman, doon na kay babaeng na pamabdusan o dili si Chelsea. Ha? Dili ma, dili. Kuan ka nang nakasa ko ma. Unsay nakasa ka? Basta. Unya ta magsulti bahin na ng imong problema. Ako na sulbaron kini akong problema ma. Kining manang, ni ana mga tambal nga kinahanglanon sa inyo ang pasyente. Bebe, ang beenday. Uy, tatay sa, uy, basig na nubran eh. Kadaghan ba ini? Unsa daghan manang ima? Ang mga tambal nga palitonon para ni Manoy nimo. Pwedeng daghana. Sorry, pero kinalang inyo ni paliton dayon kay sugda na ang operasyon sa tiil sa inyong pasyente. Ay, kining inday batitay. Asa man taong tamang ahoy aning kwarta ha? Ay, kadaghan ba ini? Sige manang ha. Pahibaw lang unya mi sa nurse station kung naan ang mga tambal. Oy, day. Ikuan man go day kanang. Dili kami may tagtungo day. Dili kami may tagtungo day Lino. Ay. Manang ima mamatay na Manoy Lino. Ay, uwa pa, uy! Sa, ay, gihilak. Ay, sa gihilak. Dahil wa pa siya mamatay. Uy, buhi pa. Dako pang buhi. Tiilan niya may potlon. Makimpang nagyud si Manoy nako. Looy na Manoy Lino nako. Unsa bigay mo problema ha, Anton? Kinahanglan tabangan ta nagsulbad ka inahan ko nimo. Kuan ma. Ako kay bawas akong buhaton. Unsa man lagi imong problema? Ngano nga ba ka mahimutang ha? Pinakugliwat kas imong amahan nga ligon kayong mo atubang sa problema. Dili ni gabay-gamay ang problema nako ma. Nagkasalig kong tao. Manawag ko sa kapulisan. O ganong manawag ka magkapulisan? Aron mahibaw ko. Kung sinahitabo sa tao nga ako naligsan ma. Unsa? Nakaligis kag tao? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!